Usa ka 51 anyos nga lalaki ang samdan human gipusil samtang nagmaneho sa iyang sakyanan sa Davao City. Nakaalerto si Argil Relator. Makita ang mga igok sa bala sa pultahan sa driver's side ni ining SUV. Human gipusil samtang gilatas ang Acacia Street sa usa ka subdivision sa Barangay 76-A Davao City alas 9:15 Huwebes sa buntag. Human ang pagpamusil, nakaabante pa ang 51 anyos nga lalaking biktima nga usasab ka magtutudlo kinsa mo ay nagmaneho sa sakyanan paingon sa buhatan sa Central 911 o didto na kini nagpakitabang. Dili siya diri ni abot lang na siya diri ni Honong kay ang incident area according sa mga witnesses no mga informations dito ni siya sa may corner no dito sa may sa street na diha Acacia Street. Gilayon siyang gidala sa ospital sakay sa ambulansya sa investigasyon sa kapulisan base sa saysay sa saksi. Gisundan matud pa sa usa ka motorsiklong walay plaka ang SUV o mibabag sa agianan. Dayon usa ka laing SUV ang mi-overtake diin ang sakay niini maoy na musil sa biktima gamit ang gituuhang .45 nga baril. Pila ka buto-buto? Dugang pagpanubay nga pauli na unta ang biktima gikan sa gitambungang aktibidad sa COMELEC ug nakatakdang mutambong sa usa ka barangay hearing labos sa ipasang at niya nga reklamong estafa sa kantidad nga 6 million pesos batok sa laing individual. Samad pinusilan sa likod nga bahin sa lawas ang nahiaguman sa biktima. Ana-ana siya sa luwas nga kahimtang karon sa ospital. Parayon pang ginaila ug ginapangita ang mga suspect. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. One Mindanao.